Hello, mayong bundag, mayong adlaw sa inyong tanan diha mga kaigsunan na nasad tay isigutan. Kabantay mo katong unang sulat mga kaigsunan sa Genesis 1, di ba? Pag humaniyag himo sa uban nga tulad ng katong sa mga adlaw at saka kuan sa paghimo niya sa kalibutan, di ba niingon siya nga ni abot ang kagabi nilabay ang kabuntagon at saka ni abot ang kagabion, di ba niya na mo siya katapusan niya mayon siya mo na ni ang unang adlaw sa pagsunod adlaw na sad mo na po ni isang kadong adlaw, di ba ang iyang gisulti katapusan na mo ingon nga moabot ang bulabay ang kabuntagon saka moabot ang kagabion, di ba mo na siya katapusan sa sa tibok adlaw nga iyang gitrabaho. Karon basa ta diri sa Genesis 2 sa 2 ng tan diretso ta sa 2. Sa ikapitong adlaw nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat o mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Sa 3, gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw o gibalaan niya kini kay sa maong adlaw natapos niya ang iyang pagbuhat o mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Sa inyong una-una mga kaigsunan, ningon man siya sa ikapitong adlaw nahuman niya pagbuhat ang iyang biluhaton niya ng adlaw sa kapitong adlaw. Pero wala diri gisulti nga niabot ang nilabay ang kabuntagon niya, niabot ang kagabion, no? Sa inyong hunahuna, nitrabaho pa ba ang Ginoo nining adlaw o wala na siya nitrabaho? Wala siya mga pangutana, no? Kung nitrabaho ba siya ng adlaw o nipahulay na ba siya ana, no? Dire ining sa Chris gipasalamatan, gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw o gibalaan niya kini kay sa maong adlaw natapos niya ang iyang pagbuhat, no, o mipahulay siya. But pasabot ani gud nga mga kaigsunan, ining kapitong adlaw ni trabaho pa siya. Wala niingon nga wala na siya nagbuhat ani. Nagbuhat siya aning mga adlaw. Ikapitong adlaw nahuman niya ang kalibutan. Pero kanang ikapitong adlaw nagtrabaho gyapon siya ana mga kaigsunan. Wala ingon nga di ka mo trabaho. Nagtrabaho siya ana, no? Kay kini gud mga kaigsunan ang pagsabot ani sa uban, abi nila ang Ginoo nining adlaw wala siya mo trabaho. Pero diri sa yang nasulat mga kaigsunan sa Chris, klaro kay siya nga ining kapitong adlaw ni trabaho pa siya. Tapos gipahulay siya niya ng adlaw. Dili kay muhunong ka sa unom ka adlaw. Tapos pagkape pito ka adlaw, di na ka mo trabaho. Pero diri sa iyang sulat, ni trabaho pa siya sa ikapito ka adlaw ug anang adlaw ni pahulay siya. Munay but pasabot ani mga igsunan, no? Mabay laing ebidensya o laing nakasulat nga ang Dios nagtrabaho aning kapitong adlaw sa adlaw ipapahulay na basahon na to ang mga igsunan sa Juan 5 o niya 1:5 niya 5 sad mga igsunan o niya hantod sa 17 atong basahon ha. Unya milakaw ang tao og misugilon sa kadagkuan sa mga Hudyo nga si Jesus di ay mao ang nag-ayo niya. Katong giayon ni Jesus nisigwiling siya sa mga Hudyo nga ay si Jesus di ay ang nag-ayo niya, no? Sa 16 sa mga kaigsunan, tungod niini misugod ang mga Hudyo sa paglutos kang Jesus kay giayo man niya ang tao sa adlong ipapahulay, no?
Gayo din na sa ang adlaw ipapahol niya, bawal man sa mga Hudiyo, bawal man sa balaod ni Moises, katong mga Sabadista, bawal man sa Sabadista. Pero bawal man sa Biblia mga kaigsoonan, ang Sabado wala na giwagtang, naargyapon na siya. Wala na siya giwagtang, no? Atong iklaro dire kung nagtrabaho ba gyapon ang Ginoo sa adlaw igpapahulay, no? Sa 17 busa si Jesus mitubag kanila, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon, busa ako magbuhat usab. Buhat pasabot sa iyang gisulti dire, tukma dito sa Genesis 2 nga sa ikapito na adlaw gibuhat paghapon sa atong makagagahom, no? Og diri sad sa pagtulon-an ni Jesus, tukma siya sa kuan, nasa tay ebidensya nga nagsulti siya diri nga adlaw igpapahulay nagbuhat gyapon siya, no? Pero pagkahuman na ng adlaw, una pa siya mo pahuway, mo na siya ibot pasabutan ng mga igsunan, no? Una ibot pasabutan na nga imbes nga adlaw igpapahulay nahinom ka mo trabaho, no? Trabaho gyapon ka mga igsunan, dili kay di ka mo trabaho para lang makasabot mo niini. Basahon ninyo tong sa una katong atong ibasa ganiha para masabtan ninyo nga ang adlaw pagpahulay di ay mo trabaho gihapon day ka, kay mao trabaho man gihapon ang Ginoo nang adlaw. Dili tong giingon ni siday nagsugo sa balaod, Moises. Unsay gisulti ni Moises sa Exodo 33 35. Unya magsugod ka sa unong basa. Atong basahon. Gitigom ni Moises ang tanang mga Israelita ug iyang giingnan, mao kini ang gisugo sa Ginoo kaninyo. No, sa uno, sa dos. Himua ninyo nga inyong buluhaton, no? Himua ninyo ang inyong buluhaton sulod sa unom ka adlaw. Apan ang ikapitong adlaw alang kaninyo og usa adlaw ako malikon. Himua ninyo ang inyong buluhaton sulod sa unom ka adlaw, tuldok. Apan ang ikapitong ikapito balaang adlaw alang kaninyo og usa ka adlaw igpapahulay nga gigahin alang kanako. Ang magtrabaho ni ining adlaw patyon gayod na sanan ka na mga igsunan sa balao dinhi mo trabaho sa adlaw Sabado patyon, no? Sa tris atong ipadayon di na to putlon. Ayaw pagtrabaho bisan gani sa paghaling o kalayo diya sa inyong balay sa adlaw igpapahulay, na maskin gani maglungag ka mga kaigsunan, dili man gani ka palungagon na kung maglungag ka diha, maglungag ka para kauno nimo unya patyon day ka. Sakto ba? No? Wala lang kasabot sa abot pasabot ani god, no? Wala mo kasabot ani sa adlaw igpapahulay mo nang ang inyong una-una unom ra ka adlaw taman kamo nya ikapitong adlaw di na mo trabaho kay mahadlok mo patyon mo ninyong gikahadlokan. Pero dili na siya tinuod mga igsunan, no? Dili siya tinuod sumala dito sa atong basahon sa katong gibasa nato ganiha ug ikumpara nimo diri, dili siya tinuod kay dito sa bag-ong kasulatan nga gihisgutan sa atong makagagahom yan siya aron paghatag og kahulugan, no? Naghatag siya kahulugan kung unsay kahulugan pag-anhin niya dinhi, no? Nga wala man niya supaka ang balahod nga ihatag ni Moises, pero naghatag lang siya kahulugan mga igsunan,
no? Ang kalhugan gud ani mga kaigsunan nga kanang para ni sa mga katong mga gahig ulo ba nga wala kasabot, para ni siyang kini sulata para ni sa mga gahig ulo nga wala kasabot, no? Pero katong mga maalamon mga kaigsunan makasabot sa pagbasa pa lang sa sinugdanan, no? Muna mga kaigsunan manang timbang-timbangan ninyo bisan ganig imposible naman kay dili mo magluto nya diri gibawal man ang pagluto paghaling og kalayo, no? Nya patyon ka kung magtrabaho ka mo na mga aksyonan dudto sa atong gibasa ganiha pwede ka mo trabaho Sabado mga aksyonan, no? Yung gitambalan ni sa atong makagahom adlaw Sabado ni trabaho siya sa to ayaw mo pagtuwa ng ayaw mo pagtrabaho kung Sabado mga aksyonan, no? Kay kung kadaghan ng tao nga ni trabaho niya karon nganong buhi pa manggihapon sila, no? Nganong buhi pa man sila nga sa unang panahon kung motrabaho ka og Sabado batuon ka patyon ka nya karon ngaron nga wala na to nganong karon mga tao ni trabaho magsabado buhi manggihapon lagi mo na mga aksyonan naay diferensya din mga aksyonan sa inyong gibasa, no? May diferensya. Kaya timbang-timbangan ninyo na mga kaigsunan. Ako lang gibasa ko ni mga kaigsunan para dili maano ang inyong una-una kay ano nay nakasulat diri patrabahon lang mo unom kadlaw nya di na mo patrabaho kuan Sabado. Di na mo patrabaho Sabado. Pero akong kasulti mga kaigsunan tungod dining akong gibasa karon trabaho mong Sabado. Walay maunsa ninyo mga kaigsunan. Walay mag-unsa ninyo. Kay mismo ang atong makagagahom nanambal sa adlaw Sabado. Oo, di ba? Pero ang adlaw Sabado mga kaigsunan wala na magtanga ha. Maskin ako. Sabado man pud akong kuan pero tanang adlaw para nako tanang adlaw balaano nimo. Muna siya tanang adlaw balaano na nimo, no? Dili kay kanarang isa ka adlaw imong balaaw nun kay ang imong pagkinabuhi niya nagkutlo kag mga pagtulunan at kada adlaw dili kay isa lang ka adlaw, no? Dili pwede nga magbuhat kag sala aning mga adlaw nya pag abot sa ikapito ka adlaw di na ka magbuhat og sala, no? Hinahanglan tanang adlaw dili ka magbuhat og sala magbantay ka sa imong kagalingon mo na buot pa sa butana dili kay sa isa ka adlaw dito di na ka mo buhat di na ka mo kuan buhat og kanang maayo di na ka mo buhat og kanang dautan usa sulod lang sa usa ka adlaw, no? Mo na siya nakadiferensya mga igsunan kung dili nimo susihon balikan niyo basa to mga igsunan sa kuan Genesis 2, no? Katong nipahulay siya ng adlaw para masabtan ninyo mga kaigsunan. Diba? Ug diri na tama na tong mga panagisgutan mga kaigsunan. Salamat.